mga bata, ako si Teacher Sabina. Andam na ba mong magtuon sa atong subject na MTB? Okay, kung andam na, mamina og tarong, sabton, para mas makakatun kamo unsa ang gitawag og abstract nouns and concrete nouns. So, nanaba mo idea mga bata? Kung wala, mamina og tarong, sabton, para mas makakatun kamo unsa ang abstract noun and concrete noun. Okay, andam na ba? Ang abstract nouns ay unsa man, mga pulong nga nagsulti sa dili nato makita, madungog, mahikap, o matilawan o masinati. Maunay buot ipasabot sa abstract nouns. And then, ang concrete nouns na pud mga bata. Ang concrete nouns, mao ibot ipasabot ay unsa man, mao ang mga ngalan sa mga butang nga masinati sa atong sentido. Kita sa pa. So, maunay gitawag og concrete nouns. So, nakasabot na ba unsa ng concrete nouns and abstract nouns? So, naay pananglitan sa abstract nouns. Unsa na, teacher? Okay, so mauni. Huna-huna, kalipay, kaalam, gugma. Maunay mga pananglitan sa abstract nouns. Sunod, unsa pa? Kasuko, kalaay, gusto, kahiubos. Maunay ibot pasabot sa abstract nouns. Arita sa concrete nouns. Libro, merkado, dalan, Biblia. Di ba makita nato na mga bata? Maunay concrete nouns. Sunod, sayaw, prisuhan, simbahan, kahoy. So mga bata, di ba makita ang concrete nouns? Sayon ra kayo mga bata. Arita sa atong mga aktibidad. Tanaw nato kung nakakatun na ba kamo. Pilia and then ibutang sa concrete nouns and abstract nouns. Sayon ra kayo mga bata. Inyo ra nang i-plus-star kung asa na siya sa concrete nouns ba na, sa abstract nouns ba na. Panalitan ang maestra asa na paingon, kalipay, sinina, buutan, sapatos, ug gugma. So atong i-plaster na mga bata. Tagaan mo na ako og pila ka minuto para makatubag ka mo og insakto. Andam na ba? So mga bata, atong tanawon kung insakto ba inyong tubag. Ang maestra asa? Concrete nouns, insakto. Sinina, concrete nouns. Sapatos, concrete nouns. Sa abstract, kalipay. Sunod, buutan. And then, gugma. So, insakto ba inyong tubag? Yes, insakto inyong tubag mga bata. Ani-ana pila ang pamaagi mga bata para mas makakatun kamo. Ang inyong buhaton, tubagon, tanawa ang pulong kung abstract noun or concrete noun. Isulat sa box. Okay, so tanaw nato kung insakto ba inyong tubag. So mga bata, kabalo ko nakakatun kamo. Tagaan mo na kung pila ka minuto para makatubag kamo sa mga pulong kung asa siya, abstract ba siya or concrete noun. Okay, andam na ba?